Mga igsuon, sunod ugma, New Year na. Madungaga na pud atong edad ani. Kini ra bang magkatigulang ta sa puton, init ang ulo, dali rang masuko, luuran, di ba? Pero kabalo ko nga kabalo mo, nga dili tanang tigulang ingon ana. Kay naapud tay na ilhan nga mga tigulang nga bisan sa ilang edad malipayon og positibo gihapon ang ilang pagtan-aw sa kinabuhi. Ug wala ko'y laing mahatag ninyo nga the best example. Ang obispo nga nag-orden kanako sa pagkapari, ang among kanhi obispo diri sa Diocese sa Dipolog, Bishop Jose Mangiran. Ang iyang aura, joker gihapon, makalingaw gihapon, magpasiaw, smiling ug kusog gihapon mo katawa. Dayon abinakog magbalik-balik na iyang wali. Bag-o lang siyang mibisita dinhi. Sus kay naa na po'y bag-ong wali nga nindot kaayo, makalingaw pero lalom. So productive pa si Bishop Joe. Healthy pa gyud ang lawas. So generally positibo siya nga pagkatigulang. Diri manggod sa ebanghelyo karong adlaw, naa manggod po'y tigulang nga babae, iyang pangalan Ana. 84 years old pod. Pero ang pagka-describe niya diri sa ebanghelyo karon nay duha. Mapasalamaton ug malaumon. So, thankful and hopeful, puros positibo. So tigulang pud siya nga positibo ang pagtan-aw sa kinabuhi. Mga igsoon, unsaon na, unsay tip aron mamahimo tang tigulang nga positibo gihapon, productive gihapon? Si Ana mihatag sa tubag diri sa ebanghelyo karon. Kabalo mo unsa? Prayer, pagampo. Di ara ang ebidensya Wala gayud siya mibiya sa templo. Adlaw o gabi nagsimba siya sa Dios. See? Pagampo. Mauna ang akong pangutana nga atong pamalandungan, unsa ka nga klase inig katigulang nimo? Tigulang ka nga reklamador, bitter sa kinabuhi, or tigulang nga malipayon, positibo ug productive gihapon? Mahibaw-an ba na nato, Father, unsa ta nga klase nga pagkatigulang inig-abot anang panahona? Yes! Unsaon man? Look at the present. Look at the present. How often do you pray? How regular is your prayer? That will determine unsa ta nga klase nga pagkatigulang in the future. God bless!